and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Okay ka lang o naliso na ng tornilyo sa imong utok kay gituliso ka sa konsensya sa nakungsa nga imo nahimo? Hilom, Ikaw mo ipagmatnon. unsa? Way nahimong sa diha nimo ang akong inahan ug igsuon. Mang ayaw gid sig hilabti aron wa kay basulan. Ayaw na lamig tandog ka palihog. Nagpakahilom gani mi human sa imong pagsablig ug lapok sa among pagkatao. Maong naglaom mi nga mahilom ka na sab. Pero wa pa magid ika matagbaw sa imong pagpanungay namo. Unsa ba gyud gusto? Pasidanaan ka ha? Unsa gani may tabo sa akong inahan gumikan na ng imong pagkahilabtanon? Mag-abot sa husgado. Kung doon na ka magani kasuko nako, ako may hanuoki sa imong kalagot. Ayaw giamong ang akong inahankin sa nagtamod nimo, sukad pa sa sinugdanan. Ikaw ang bida pirmi sa higayon nga maisgutan ka ni mama nga rin ako. Namo nga iya pamilya. Mura ka Ginoo nga iyang gihimong idolo. Oy laing maayo para niya kundi ikaw. Unya karon makaako ka sa pagpasakit niya. Ayaw na ginag-usba. Tagbaw? Good for her. Nalipay ko sa akong nadungog ganiya sa imong pagpakigsulti atong pulin. May kay imo siyang gidiretso aron dili siya magdahom nga kaayar gi kini yatakan. Kay nagtuo siyang kwartahan siya kay nimo. Di na tingali ito mo usab ay. Taggam oy. Dili matago na ako kung unsa iyang buhaton. Sultihin ko ninyo ha, kung magsige pa na siya samok-samok. Ay, ayaw naglabda ang imong tungod lang adtong bayhana, anak. Nahibaw kong unsaon ako sa pagpakigubat niya. Ay nalasag gastuha ang imong konsensya ma. Ni Pauline, she's a devil in disguise. Wa si Billy. Mga dili angay hatagan og atensyon. I-focus ang imong pagtagal sa imong negosyo ma. Live peacefully. Lihay sa stress tungod og para na mo ni Shane. Kana kung tinuod ka mo nagbahala mo. Dili ta magpadaog sa gawom sa yawa ma. Tinuod kita ang biktima. Dili sayon ang gibuhat nga magpagkauaw ni Pauline sa atong pamilya. Labi na nako. Dili ba yan sayon dawaton ang iyang gihimo nako. Nga paghugaw-hugaw sa pagkatao. Pero ma, sangan sa Ginoo nga nagtan-aw sa tanan nato mga kalihukan dinhi sa yuta. Ingon man, dili kid mo talikod adtong gipasakitan. Ato na tudluan ang atong kaugalingon ma sa paghikalimot sa sayop nga nahimo ni Pauline. Ug aron mabatunan nato ang kalinaw, atong i-ignore ang bisan unsang sungog nga iyang buhaton. Ato na lang ihangad sa langit ang tanan ma. Kay kun karon naguba ang ako kasing-kasing. Mituo paghihapon ko nga usa ini mga adlaw. Ako ang katapusang katawa ma. Ang kago nga, Del. Abi kanya nga kaila ko sa punga kahadlok. Unsa ko, batang way buot, ngayang pasidad agbutan sa ngayan akong buhaton? Hell, pero... aron dili po all. Okay. Hatagan ta mo higayon nga makapahuway og kadiyot. Ako sa puso ng akong sungay, ha? Pero, ako kit mong palikan kung kanos ako ganahan. Di kasanay mo eh. Ha? Kasan kay ka? Nag-una-una gikag-hikay og sayo no? Oh, amot dali raman kay kang ano bang nagkamatgon din ba? Kay sultihan di ka. Ani ni?
Dali ko makamata. Muna akong gibati karon. Bisan pas kakapoy nga akong gibati gabiin. Aksyon mi ko panginit maong dali kong kaligo. Ligo ko warm water. Una matug kay di ko gusto nga madayon ang akong hilanat ba. Akong ginahinayag haplas ang akong lawas. Unay kong masahi. Plus ko. Tawa ang maong kalois Ginoo. Piktibo kay nga plaza. Lagsik mi kay kung nakabangon pagkakadlawon. Mo na nga naka-decide ko. Ya, ako lang mag-andam. Alang sa nung pagkaon kay wabay ko malimot nga mingiw ka na ko gabi nga mo sayo tagikan karon paingos laing destinasyon. Mao lagi. Ako mismo excited sad nga mobangon og sayo. Dayon naligo kay plano unta nako nga maghikay. Pero nakaluto ka naman di ay. Mao nga may pagmangaon lang tandaan. Okay. Gaw, pahuway sa. Ipiyog sa na imong matag kadyot. Diri sa likod ako'y drive. Kidahan lang nga okay nga tong kondisyon pirmi. Layo na kita gidaganan. Pero wa pa kita naagian nga maayong hunungan. Ako na sabdabi. Ulit ako'y drive. Taas na istorya di ba sa takasuday nimo? Unya lang kay kaya pa man. Baos? Bawas ko Nalingaw sa ko pasigpat sa mga nindot nga atong yagian ba? Oh. Nya, nibawas sa baya ko nga nagsige sa kag-take pictures. Sa tanang nindot nga mga views nga atong nagian para sa imong vlog ba? O niya, mao na nga relax lang diha. Take your time, okay? O reklamo ra ko ron. Uy! Hey! Hey! Oh. Isa mo nang tawara mi para? Ato na may bawaan ron. Nagdagan siya paingon din sa sakinan. Andam-andam lang. Di ka mo kumpiyansa. Unsay problema? Tabagin ninyo akong anak. Ngano? May sakit siya. Grabe ang hilanat ug ubo. Giatiman siya sa usa ka mananambal karon. Pero nahadlok ko. Kung tabangin ko ninyo mga sir. Di ko gusto nga mapildi ang akong anak. Inman siya karon? Naasa mong payag. Tabangin taon ko ninyo. Oh, sakay na nga rin. Kaya mong ato ng imong anak. Aliyah. Sakit kaya akong duga ng bukog-buko. Ayaw ka balaka. Kay inanay rada siyang makapahuway karon. Kay ako na ba na siyang ginapatan og tambal. Kini, sir. Nadili ang akong anak. Oy, Kini, sir. Hala, si Papa. Pwede ming musod? Oo, sir. Pasensya na mo sa mong pinag-anan, ha? Papa. Kagahis sing ubo? ginilantansat siya. My God. Gaw. Init kay siya. Taas kayo ng hilanat. Palihog ko, be. Kuha atong tambal dito. Tuas sa sakinan. Para ato siya mapainom diri. Sa dili pa nato siya idagan og ospital. Para masiguro nato ang iyang kahimtang. Sige go. Ikaw ang amahan, no? Oo, sir. Pablo ako nga. Tabangin taon akong anak para maluwas, sir. Musalig magka mo. Namo. Oo, sir. Nahibaw ko nga mga maayo mong mga tao. Nakailaman ko niyo, sir. Ha? Dili may tabo nga nasayop ko. Dili may tabo nga malimot ko ninyo. Kabutong gitapukan sa daghang tao nga nagsunod og nagdaig ninyo dito sa pista nga among gitambungan. Kamu ang idolo sa daghang mga lumad tungod sa pagkamaayo ninyong tao. Anda mo tabang ni atong nakinahanglan. Maong dihang nalantawan ako ang iyong sakyanan nga nagpadung. Dali kong midagan aron parahon mo. Tungod kay nakinahanglan sa iyong panabang ang akong anak. Kuan, kining... ato na ba siyang patumaron ining tambal sila natgaw? Panagana lang. Tungod kay taas-taas para matagdaganon balik sa atong agi. Aron bada nato sa ospital ang iyang anak. Kuyog lang niya.
way mo lihok para magkakao lang ako pamilya, sir. Ay, ako, pwede ko muuban, nana. Ay, sige. Ang importante nga na ay makauban ni Aliyah. Ako na lang mo alsa niya pa yung sasakinan. O ako na siya motupad niya samtang mubiyahe tagaw. O kisa to'y imongan? Si Ada na, sir. Ako siyang anak. Mag-agaw sila ni Aliyah. Aliyah dahingan ining nasakit. Oo, sir. Kung naon na yung mga pangutana ang doktor, makatabang ka na ba sa pagtubag niya, Ada? Oo, sir. Sige na. Di ta maglangan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!